Maayong gabi sa tanan, mga kaigsuonan ko ni Kristo. Welcome sa gamay nga YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Ani kita karon sa ikaupat nga sakramento nga mao ang confirmation. Ang sakramento nga mismo si Kristo mo ay nagtukod niini. Atong mabasa sa Lucas 2:41 hangtod sa 47. Nga ang bata nga si Jesus dito sa templo nakaplagan. Nawala ang bata sulod sa tulo ka adlaw o nakita dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo nga maalamon. Ug atong tumora si Kristo 12 years old. So, kining sakramento, pagadawato nato sa simbahang katoliko, sa atong mga kabataan usab nga nagapag-idaron og 8 to 12 years old. Ug ang maghimo niini mao nga atong mga mahal nga kaobispuhan ug aduna lamang usa ka sponsor. Ug dinhi pod usab ning sakramento sa confirmation madawat sa ang gasa sa balaang Espiritu Santo ug dinhi musugod musugod ang Espiritu Santo nga malig-o na ang usa ka Katoliko, ang usa ka bata magsugod na madawat niya ang gasa sa kaalam, kahibalo, pagsabot ug mahadlokon sa Ginoo ug uban pa. So kining tumura dinhi namulihok ang ibalang espiritu. Mao na nga kung ang atong mga kabataan gusto silang mo alagad sa simbahan, altar server, ato silang i-offer. Ato silang hatagan og panahon. Kay kining panahon na nindot kaayo nga ang mga kabataan naa sa simbahan aron magdako ning mga kabataan nga puno sa pagtulunan sa Dios. Ug mao ni maoy mahimong kahayag sa atong simbahan ang atong mga kabatan-unan. Kay kita mga tigulang na maidara na. So, doon naging mupuli nga mga kabatan-unan. So, dili nato ikuan ang atong mga anak nga gusto silang mo serbisyo. Atong atong tabangan ang atong mga kabataan nga musimba matag Domingo, no? Kay aron usab sila malig-on, no? So, kini usab nga sakramento, mo kini ang musaksi na ni Jesus aning tungura, no? Unsa may atong saksihon ni Jesus sa iyang mga gihimo dito sa kalibutan. Nagtudlo siya nga love your enemy. Unya sa atong kaugalingon, dili pa gyud ta ana kung wala pa ang Ginoo magpuyo sa atong kinabuhi, dili na nato kaya ng love your enemy. Katong pag-ingon ni Jesus nga kung tamparuson ang imong pikas aping, itapion ang pikas aping, dili na nato kaya kung wala ang Dios. Kung wala ang balang espiritu nga maoy mohatag nato kalig-on anang panahona. Mo bitaw na nga daghan kay nag-ingon nga kung labayon kog bato, balusan na kog tinapay nga may garapon. Kuyaw kayo. So, gitudlo ni Jesus nga mutabang ta, no? Mutabang ta sa mga kanang mga pinakalisod diha sa atong katilingban, no? Atong tabangan kay si Kristo mismo nanambal si Jesus, no? Anang tungura mao na nga kita maningkamot ta nga mosaksi na ta sa kinabuhi ni Kristo sa atong kinabuhi usab. So makaya lang na nato kung naa ang Dios, kung kita nagpuyo kanunay uban kaniya ug nagadawat kita sa mga sakramento kay nadawat naman nato ang bunyag, dili lang nato kay sa bunyag na takuto bawita ng uban nga abi kay nabunyagan na, naluwas na, dili na mo apil sa mga kalihukan sa simbahan. So maningkamot ta. Kay mintras buhi pa ta, makasala gyud ta. Mao nang doon tay confession. O karon na ana pud tay confirmation nga malig-o na ta, no? Musaksi na ta. Dili na ta magpaling-paling pa, no? Og kinahanglan gyud atong paningkamutan nga kitang mga Katoliko ang atong pundasyon, kusog ang atong pundasyon sa simbahan. Aron di ta mapaling-paling, no? Di ta mapaling-paling. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong tabangan. Ug ilabi na gyud nga kining sakramento mao ni maoy mohatag og ka closer nato ngadto sa Dios nga mahiduol kita sa atong simbahan nga mugunit gyud ta. Dili ta mobuhi niya. Sino makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng
Dios. Aw ani tungura, no? Di na ta mo bulag. Kanunay na tang mukupot ni Hesus Kristo. Kay siya mo'y atong kusog. Kay kung wala ang Diyos, wala ta. We are nothing without God, no? So, mo na atong paningkamutan mga kaigsuunan ko ni Kristo, nga mo kupot yun ta sa simbahan. Kung dunay mga seminar, atenta. Kung unsay mga kaayuhan nga pagtulunan para sa atong espirituhanong kinabuhi nga mo lift up ang atong ma-matured ang atong pagtuo sa Ginoo, mo atenta. Dili ta di ko ay kay daghang kay kog labunon sa balay. Kana ang labunon kanunay na. So mao na nga kung naa tay mga bulaton sa simbahan dili man na kanunay, mo apil gyud ta. Paningkamutan nato nga maka-apil ta sa mga kalihukan sa simbahan. Aron kung magsige tag-apil sa kalihukan sa simbahan, kita muuswag ang atong pagtuo. Malig-on ta. No, labi na kanang magserbisyo ka, mo alagad ka, labi na nang kanang pananglitan na kay hatagan ka sa Ginoo og talent nga magsangyaw, tagaan kanyang talent nga mukanta, gamitan na. Kay iya na sa Dios. So atong gamiton. So mo na mga kaigsunan ko ni Kristo nga kining sakramento mao ni makapalig-o nato sa atong pagtuo. Nga bisan pa ang kamatayon, mo giingon ni Kristo, dili makabuntog ni ini. So klaro kay na. So mao na mga kaigsuunan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga kita anaa kanunay sa Dios. Nadawat na natong bunyag, nagakalawat na ta, nagakumpisal na ta kung makasala ta, ug karon nakumpirmahan na ta nga malig-o na ka, nga mulig-o na kang mubarog sa imong pagtuo sa Dios, nga di na ka mupaling pa. So mo na atong paningkamutan nga makat-on kita nga mahigugma ngadto sa uban sa pagserbisyo. Ilabi na sa atong katilingban. Una sa atong pamilya. Ug naay sa atong katilingban dunay kinahanglan. Unahon lang nako akong pamilya sa mga katilingban. So unahon nato ang atong pamilya dayon mo hatag panahon sa atong katilingban. So kung mao na naatay mga buluhaton sa katilingban, apil ta. Naatay mga misa sa atong ang chapel, attend ta. No? Kay mao nay tuyo sa simbahan. Kay ang simbahan karon naning kamot nga kining matag pamilya madala, no? Nga ang pamilya malig-on kay ang pamilya mo isinugdanan. So mo na mga kaigsuunan ko ni Kristo, ilabi na karong panahon na nga naata sa COVID, daghang kay kahadlok nga naabot karon, pero atong pangayoon sa Ginoo nga tagaan tagkalig-on niya, no? Kay wa joy mahitabo nato kun ang Dios may atong saligan sa tanan. So mao na mga kaigsuunan ko nga sa atong pagdawat sa konfirmasyon nga mahimo unta ning makahuluganon kaayo nga naa na ta mubarog na ta. Mubarog na ta sa atong pagtuo o magpagamit ta sa Dios kung gamiton ta. So sa sunod nato nga paghisgutan kay lig-o naman ta adto na pud ta sa anointing of the sick ug sa commitment duha ni, no? Pero magpili ra ta ana kung unsa atong commitment. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo sa sunod nga sa sakramento mao ang atong anointing of the sick. So maayong gabi, daghan kaayong salamat ug atong paningkamutan, no? Ug ayaw ninyo kalimti nga pag-subscribe, like and share. Suportari ang ato ang channel aron magpabili ni siya, no? So may gabi ug daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.